karibo. Magpabilin ka sa kanunay, di kasing-kasing ko. Mahimaya ka sa kanunay, oh Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Magkahiusa, tiyak kaniya, magpasalamat ng minuhan na may ginhawa. Tiyak kaniya, atong isingit, sigit sa mga pagdaging, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdaing, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Karoon ang hanaw sa pasalamat sa kinabuhi. Di tayo ikaw, mga pagdaging, mga pag-awit, huwag pasalamat. Atong isingit, sigit sa mga pagdaging, sigit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Atong isingit, sigit sa mga pagdaging, sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Kahunta kari, tay kunta kari, algaranta awitan na hangari. Atong isingit, singit sa mga pagdaging, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaging, singit sa mga pag-awit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Karoon ang adlaw sa Diyos, karoon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba, bayaw atong kamot. Bulokso, musayaw, musingit ug magugyaw, talaan, dalaygon ng Diyos. Karoon ang adlaw sa Diyos, karoon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba,
balaan, dalay ko na daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, o ikaw saban, hantod sa kahaturan, daigon ko ikaw, suway katapusan. Karon ang adlaw, karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot, mulukso, musayaw, musinggit, daigon, daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, no ikaw saban, hantod sa kahaturan, daigon ko ikaw, suway katapusan. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, no ikaw saban, hantod sa kahaturan, daigon ko ikaw, suway katapusan. Karon ang adlaw, karon ang adlaw sa Diyos, ng adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot, mulukso, musayaw, magsinggit o maghuyaw ang balaan. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, no ikaw saban, hantod sa kahaturan, daigon ko ikaw, suway katapusan. O daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, no ikaw saban, hantod sa kahaturan, daigon ko ikaw, O Diyos, daigon ko ikaw, suway katapusan. Daigon ko ikaw, suway katapusan. May unta mga igsoon. Ay ang Diyos, dito na. Ang Diyos, dito na lagaran mo. Ipaganha siya karon. Mga igsoon, ikamuntagon atong itugyan sa Diyos. Ikabuot atong kinabuhi, atong kasing-kasing, atong siya kalitaon. Ikamuntagon kay siya lang ang magtagbaw, magtagbo sa tanan natong kinahanglan. Sa mga problema, siya ang solusyon. Siya ang Diyos nga mutubag, muhatag sa tanan ninyo nga gikinahanglan. Wala na ilahin pa nga atong pangitaon. Siya lang ang makatagbaw nato. So padayon tang magdayon magsimba sa atong Panginoon. Nasa Espiritu sa kamatuoran. Hallelujah. Dahil mo nato ang Diyos. Hanggang ngit-ngit ni dalagan sa imong pag-abot, ang kahadlok ko gilupit sa
ngit-ngit nidalagan sa imong pag-abot. Ang kahadlok ko gilupit sa imong payo. Itong kanta ko nagsuon. Hanggang ngit-ngit nidalagan sa imong pag-abot. Ang kahadlok ko gilupit sa imong pahiyo. Hanggang ngit-ngit nidalagan sa imong pag-abot. Ang kahadlok ko gilupit sa imong pahiyo. May tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong ikantahan. Kanunay ikaw gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lamang. Kanunay ikaw gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lamang. Hanggang ngit-ngit nilagan sa imong pag-abot. Ang kahadlok ko gilupit sa imong pahiyo. Hanggang ngit-ngit nilagan sa imong pag-abot. Ang kahadlok ko gilupit sa imong pahiyo. May tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong gikantahan. Kanunay di kang gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lamang. Kanunay di kang gigunitan, di ka buhian, ikaw ako lang. O Ginoo, imo akong, o imo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lamang. Imo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lang. Come on, just your voices sing. Imo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lamang. Imo akong gigunitan, di mo buhian, ako imo lamang.
May tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan, tingog sa akong amahan. May tingog akong nadunggan, iya akong ikantahan. Oh, may tingog akong nadunggan, tingog sa akong amahan. Kanunay ikaw ay gulitan, ikaw ako lamang. Kanunay ikaw ay gulitan, di mo buhian ako, imo lamang. Di mo akong gigunitan, di mo buhian ako, imo lamang. Oh, sono shikiae. Oro sono nono shikiae. Takos ka sa tanas, takos ka sa tanas. Kan di mo ang tanan, alam kan di mo ang tanan, kan di mo ang imaya. Oh Diyos, takos ka sa tanan, Ginoo. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Di mo ang tanan, alam ka di mo ang tanan, ka di mo ang himaya. Tanan santos ug anghel, magayong po kanimo. Ug tanan kadagpuan, magahalad ka nimo ug nagingog. Ang tanang santos ug anghel, magayong po kanimo. Ang tanang kadagkuan, magahalad ka nimo ug nagingog. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Ikaw ka di mo ang tanan, alam ka di mo ang tanan, na di mo ang ibaya. Kamo na tong isa tong mga kamot dira sa Ginoo. Ginoo, ikaw ra Diyos. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, oh Diyos. Ka di mo ang tanan, alam ka di mo ang tanan, ka di mo ang himaya. Ang Luzon, Visayas, ug Mindanao, magayong po kanimo.
takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Ikagkali mo ang tanan, kadi mo ang tanan, kadi mo ang himbayan. Oh Diyos, takos ka sa tanan, loroso no shikiaye, takos ka sa kadi mo ang tanan, kadi mo ang tanan, kadi mo ang himaya. O payaon ka na mo Diyos, payaon ka, payaon ka, O Diyos, payaon ka. Oh Diyos, among ang mayaon ng simbahang Diyos, payaon ka, payaon ka, payaon ka. Oh Dios, come on, just your voices, sing. Payaon ka, payaon ka, payaon ka. Oh Diyos, payaon ka, payaon ka, payaon ka. Oh Diyos, oh atong simbahan natin Ginoo. Oro no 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 shiki ayara sana naman anae. Oh no no sono doyae, teresa no rodo e. Oro shiki ayara sana nanae. Oh no no sono marasana. Oh shiki ayara sana. Oh no no sono doro. Oh nasiki ayara sana. Oro no sono payaon ka. Oh Diyos, payaon ka, payaon ka, payaon ka. Oh Yes, God. payaon ka, payaon ka. Oh Diyos. Amen. Yes, God. Lord, amo ang gibayaw, ang imuhang pangalan, Father God. Karong buntaga, Lord God. Nagapasalamat kami kanimo, Lord. Kay ikaw, anaan, nagauban ka namo karon, Father God. You are the only one who's worthy of all of our praises and adoration, oh God. In Jesus' name. Amen.
Maayong buntag sa tanan. Magpadayon kita sa ato ang mga pag-ampo. Sa kanunay, dili na to kalimtan sa pag-ampo ang nasod nga Israel, ang ilahang kaluwasan, ang protection sa ilahang nasod, ug ang ilahang padayon nga prosperity. That's number 1. Ikaduha, atong iampo, of course, ang ato ang nasod nga Pilipinas. Labi na ang umaabot nga eleksyon nga naay kalinaw, no? Gugma og kalinaw ang maghari sa ato ang nasod, aron ang ato ang nasod hinaot sa umaabot nga panahon mo asenso na. Ug ang ikatulo, we can pray sa inyong mga personal nga mga pag-ampo. Ato abod hinumduman ang pamilya ni Pastora Shoni karon sa pagpanaw sa iyahang mama, comfort to be upon the rest of the Valencia family. Sige, mag-ampo ta sa Israel. Heavenly Father, Lord, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, Ikaw, Lord, ang magbubuhat sa langit ug sa yuta, Father God. Lord, nagapasalamat kami kanimo, Father God, sa kanunay, Lord, sa imuhang gugma, sa imuhang kaluoy, sa imuhang proteksyon, kanamo, Father God. Lord, karon amo ang giampo, amo ang gihangad, ang imong halangdon nga nasod nga Israel, Father God. Lord, salamat Ginoo nga sa dili madugay, Father God. Lord, ang nasod sa Israel makaangko na sa ilahang kaluwasan, Father God. Ako ang giampo, Lord, nga matangtang na ang mga tabon nga anaa sa ilahang mga mata, mapukaw na Ginoo ang ilahang mga nahikatulog na kasing-kasing, Father God. Ug sila, Lord, makasabot na, mubalik na sila dinha kanimo, Father God. Mao kini ang imuhang gasa, Lord, ang gasa sa kinabuhi, Father God. Eternal life, Lord, to be upon them, O Father. Salamat nga kanunay ka, nga nagprotekta dinha kanila, Father God. Bisan pa, Lord, sa mga kaaway, sa mga tao, Father God, sa mga nasod nga gusto muguba sa imuhang nasod nga Israel, Father God. Salamat kayang imuhang mga anghel, anaa nagaalirong kaniya, Father God, sa kanunay, Lord God. Ang imuhang protection, Lord, naa sa ilaha, Father God. Amo ang gipadayon nga giampo, Lord, ang ilahang pagkamauswagon. Despite, Father God, sa pandemya karon, Lord, salamat Ginoo nga ang nasod nga Israel, Father God. Lord, dili sila maapektuhan, Father God. Magpabilin sila, Lord, nga magmabungahon, magpabilin sila, Lord, nga mahimong madagayaon, Father God, kay ang imuhang presensya, Lord God, ang imuhang mga pabor, anaa, Lord, sa ilaha, Father God. Salamat, Lord, nga dili nimo sila pasagdan, Father God, as you have promised in your word, O Lord, that you're not gonna leave them nor forsake them, O Father. Victory be upon Israel in the name of Jesus Christ. Lord, amo ang giampo, ang amo ang nasod nga Pilipinas, Father God. Akong giampo, Lord God, nga ang peace, Lord God, kalinaw o gugma, Father God. Lord, ang maghari sa amo ang nasod, Father God. Hilabi na, Lord, sa amo ang umaabot nga eleksyon. I pray nga walay dugoon nga mahitabo sa panahon, hilabi na sa panahon sa eleksyon, Father God. Kalinaw lamang, Lord, ang maghari, Father God. Ako ang giampo nga, Lord, imuhang tagaan ug kaalam ang tanan nga mga butante, Father God. Nga, Lord, sila mahayagan, Father God, ug kamao sila mupili sa insakto nga leader, Father God. Kanang leader, Lord, nga naay gugma dinha kanimo, leader nga naay kahadlok dinha kanimo, Father God. I pray nga dili, Lord, sila masilaw sa kwarta or sa bisan unsa pa nga mga butang nga ihatag sa ilaha, Father God, in exchange, Lord, sa ilahang boto, Father God. I pray nga naa sila'y kahadlok dinha kanimo ug naa sila'y paghigugma, Lord, sa amo ang nasod, Father God. I even pray, oh God, nga, Lord, ang amo ang gobyerno, Father God, padayon kini sa paglambo, maundang na, Father God, ang maong korupsyon, Father God, para, Lord, mahatagan na, God, sa kalambuan, Lord, nga imuhang gipromise sa amo ang nasod, Father God. Lord, gamita kami, Father God, or si bisan kinsa, Father God, nga makakalap, Lord, sa imuhang word nga ri sa amo ang nasod, Father God. For us, Lord, to spread the gospel, oh God, aron, Lord, ang tanang parte sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Father God, magpasalamat kanimo, Lord, ug mag-worship sa imuhang pangalan, Father God. Tanang tao sa Pilipinas, Father God, moabot ang panahon nga muyukpo dinha kanimo, Father God, ug dinha lamang kanimo, Lord. Salamat Ginoo nga dili minimo pasagdan, Father God, ug ang imuhang gugma, ang imuhang presensya, ang imuhang mga pabor, Father God, anaa sa imuhang katawhan, hilabi na ang imuhang mga katawhan nga naa diri sa Pilipinas, Father God. Bless our nation, the Philippines, O Lord. Ug karon, Father God, ako ang ampo, Father God, ang amo ang mga kapamilya, mga amiga, Father God, even mga miyembro sa amo ang church, Father God, nga karon anaa sa mga tambalanan, katong mga nangasakit, Father God,
Lord, ako ang giampo ang ilahang kumpleto nga kaayuhan. Karon ako ang gihinumduman ang auntie ni Teacher Jeanette, Lord God, si Mama Ayeng, even ang iyahang parents, Lord, sina Nanay Mimi o si Tatay Dodo, Father God. Lord, salamat Ginoo nga ang hamili nga dugo ni Hesukristo anaa nagadagayday karon, Lord, sa ilahang kalawasan ug imuha silang hatagan, Lord, sa ilahang kumpleto nga kaayuhan, Father God. Sama sa imuhang pulong, Lord, nga nagaingon sa mga labot ni Kristo ang tanan nga mga sakit na nga ayo na, Father God. I even pray, Lord, for the comfort of Pastor Asani and the whole Valencia family, oh God. Lord, I pray, oh God, that of course, Lord, your presence is with them, oh God, and let this be the time in their life, oh God, to look back, Lord God, and be grateful, oh Lord, sa imuha silang gitagaan, Father God, ug worthy and noble nga inahan, Father God. Salamat, Lord, kay you would strengthen them, especially in this situation, oh Father. Lord, thank you that you are with us today, oh God, and Lord, we praise you, we glorify your name, in Jesus' name. Amen and amen. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. Sa ending na nakangkon. Sa ending. Makalingkod na ang tanan, hangyo nga makabalhin ta sa atubangan. Kung nakita ninyo nga ang siya sa inyong atubangan, wala gyud tao, mas maayo para nako nga mo pahimangno sa pulong sa Dios nga naa mo sa akong atubangan kaysa ako'y mubalhin sa inyong likuran. Maayong buntag. Sige, magkuwata. Salamat sa inyong pagsabot. Kay bawo ko nga usahay na anad na taba sa atong siya. Bisag wa na ngalan, inyo ginanggitimanan. Bisag na anay naglingkod, inyong balik-balikan, kumahimong mubalhin siya kay inyo ng lingkuranan. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag. Amen? Salamat sa Ginoo sa maayong pagdayig, makalingaw nga maghatag kita, makahatag og hayahay nga pagbati nga makadayi kita sa atong buhi nga Dios. Sa atong mga igsuon nga naa sa online, padayon ako nga nag-awhag nga ayaw intaw ninyo usiki ang pakiga hiusa sa Ginoo sa panimbahon paagi sa nag-online na gani unya daghang pagyong gitrabaho. Dili mahimo nga inyong himuong multitasking ang panimbahon. Panimbahon galing kinahanglan walay kompetensya ang Ginoo sa atong panahon, sa atong kusog, ag atong hunahuna. Ug tanan nga anaa dito sa online mosulti og napoday sila dire. Dahil ko ng Ginoo. Praise God. Maayo ang Dios. Amen? Nagpabilin ang Ginoo nga matinud-anon sa tanang panahon, bisan gani usahay, di nato mabati. Pero wabot pasabot nga ang Ginoo gipasagdan ta. Anaa siya, naglantaw, asa man ang Dios sa akong panahon nga nanginahanglan ko. Naarag gyapon kung asa siya igsuon, naarag yun sa imong tapat. Apan naay kahigayunan nga paagiong ka og proseso, paligunon kas Ginoo, paagi sa saktong pangunahuna. Dili ka magpadala sa imong mga pagbati, dili nimo pasagdan nga ang imong pagbati maoy magdala sa imong angay nga pagabation. Apan ang sakto sumala sa pulong sa Ginoo mo'y atong pagakuptan. Kung anaa ang inyong mga Biblia, atong ablihan kini sa unang kronika, First Chronicles. Ato nakatunan ning aging semana bahin sa importansya sa atong gitawag nga pagkamanghinatagon. Atong nakita nga ang pagkamanghinatagon importante kaayo kay mauni ang atong mahawiran o makuptan sa panahon nga anaa kitay mga krisis sumala sa ingnani. Kay ingon ang Biblia sa imong paghatag dinha ka paghahatagan. Dili sa kahadlok, sa kawadon ka makadawat og panalangin. Apan ang panalangin imong madawat tungod kay naa kay kasinatian sa Dios nga wala ni pakyas sa iyang mga panaad. Ug mauna ang atong gilantaw ug naghinaot ako nga inyong nabati ang sakto nga pagbati. Unya nagpasalamat kuno kay amog yung nakita sa ning aging semana ang epekto sa atong pulong nga nakatunan. Naagi mga pipilangan nilihok, nagpadayag, nagpakita, ug ako mo pasalamat sa Ginoo no kay naagi pinasahi nga pagkamanghinatagon ang gibuhat ang Ginoo.
Katong among real men na ay usa ka igsuon, di lang kumonsulti sa ngan para ang Dios may mo panalangin niya. Ni kaditog testify nga naa siya napalit nga motor. Gi-mention niya ang kantidad. Unya ingon siya nga gipalit ni nako dili para nako kay daghan ko og motor. Pero ako ning gipalit para ni kang pastor. Yaminaw ra ko ako na naka wa pa ni tuhop ba nga uy. Isa man ning pastor iyang gi-mention basig nani amigong laing pastor. Ako gid ay samtang share ko sa pulong sa Ginoo atong Webes, nagdagan ang motor sa akong una-una. Ganahan akong kakita. Unya tuwa sa gawas, paghuman sa among real men, among gididikar sa Ginoo. So, pirti na ako lipaya kay murag sa tinuoray, mao ni ang first time nga gawas kang sa akong pastor sa Manila niadto gihatagan mi og kadtong sakyanan kay nagtanong man sad mi og tulo ka sakyanan usa in taon na ulian og usa. Pero ang gihatag pud sa Ginoo tong panahon na kadto pong atong matawag nga pinakamahal nga sakyanan sa atong kategorya atong panahon na. So maayo kayong Ginoo no muhatag galing ka ikaw paghahatagan. Kapila mi nagtanom og mga motor sa mga kapastoran aron magamit sa ilang ministeryo. Unya karon ako ang first time nga nakadawat ko og ing-ana nga personal ba kay kadaghan naman god kun ay muhatag sa simbahan para gyud na sa buluhaton which is nalipay gyud mi. Pero lahi ni kay ingon siya nga pastor para ni nimo. So salamat kay Ginoo unya di lipay na kay ko uli ko gabi pagkauli sa gabi kay among sabot ibaylo na ko ang akong gamay nga motor nga gamit ni Isha sa pag-duty sa ospital. Para iya po kuno itong mahatag sa laing pastor. Praise the Lord, maayo kayong spirito. So, sa iyo sa buntag, ready na ang motor, gilimpyuhan na, ready to turn over. So, pag abot na ako diri, dala ang motor, salamat sa Ginoo kay naghuwat po ang motor diri. Unya, so, ang motor man namo kay gigamitan og helmet nga sukod ni Isha, so gamay-gamay, pero masura ang ulo. Pero murag pag humanan niya ang imong dunggan ba, murag gipritong litson kay nalugpitan. Pero anyway, salamat sa Ginoo. So, nagpapangita ko na mataigsoon nga usa na sa iyang hobby o kanang gamay nga negosyo iyang gitawag. Singko, Brad, suporta ko nimo, mupalit ko helmet. Ikaw lay pili. So, pilian ko niya, padaghan siya mga pictures gisen niya, kadugayan, yung kumurag sa kadaghan, mas lisod man dahil mo pili kung dagang pilian. Ikaw na lay decide. So, siya ni-decide. Yung ko, okay, hatagi lang kong bill, pila tanan. Ingon nga, ayaw, pastor, kay Paris man is imong motor. Kala, hallelujah. Wa ako pabayra, niya, gikumpleto pag yun, na ako no'y pang freshener sa helmet, na apay sa bayanan sa helmet, na siya'y kumpleto, ko nga, ko'y kalibutan nga, daghang pa din na requirement nga, helmet raman kay requirement sa gobyerno. Pero, gikumpleto yun ang mga requirement lipay kay ko. Unya, pag po na to, di, Karagod ka ng pasalamat sa Ginoo. Nikalit na po yung ni-text. Ingon nga, pastor, pareho mamig ang akong motor nga nadawat, o yung motor parehas. Siya, pastor, nakapalit man ko ka ng Paris nga ligid. Duha ka book set akong gipalit. Kay diretso ko sa tag-iya, unya, akong gibaligya online ang usa ka set. Ako nang gibutang sa akong motor ang usa, pero ang usa akong gi-online. Barato magmanghangyo. Wa jud na ako gihatag. Kung may nalang ako mo gamit, pagkahili sa usa. Pagkadungog na akong anak kay motor, imo gud ning ligira, pastor. Kuha pagaling na hilis, wa pagaling na gamit, na anay ready pampuli. It's just an amazing feeling ba. Not that we wanted to get something in return, but we wanted you to show that when you apply the Word of God, kung imong buhaton ang pulong sa Dios, dili ka alkansihon sa Ginoo. Amen? Ingon ng Dios, naa sa imong paghatag ka, paghatagan. Ug maura gini ang atong mahawiran, panguntra sa atong gitawag nga krisis. Kay kung ikaw sa panahon sa krisis magdinaw o maghakog, mas lisod kang makadawat sa Dios ug iyang kadagaya. Wala man but pasabot nga di ka mo gamit sa imong utok, kunya bahala na ka, basag unsa diha imo lang pangatag. No. You need to be productive ug ang imong tanang binhi nga ibutang kinahanglang imong ibutang sa gitawag natong tambok nga yuta so that it will bring forth a harvest aron mobalik kanimo nga maayo nga ani ug mao na ang atong gusto nga makaplagan sa matag usa kaninyo dili gyud
sa akong unahuna, way adlaw nga wa ko nagampo sa inyong pagtubo, paglampo, ug pagdagaya sa kaayo sa Dios. Muna, sa tanang kahigayunan nga matudluan tas Ginoo, ato gyud nang paningkamutan nga atong pagabuhaton ang iyang pung sa atong kinabuhi. Ug tanang anak sa Dios mosulti og ato nakatunan ning aging semana nga naay mga timailhan sa mga taong gitawag nga manghinatagon. Naa sila'y saktong kinaiya nga nagunahuna nga kaya nako, dili sila ang klase nga tao nga lisod, dili maglisod gyud ta. Apan siya ang mga tao nga naagyoy panghunahuna naglantaw sa pwedeng mabuhat. Sila ikaduha ato nakatunan nga nagpadayon sila sa pagpananom. Wala sila mahadlok sa krisis. Susama sa nahitabo ni Isaac sa panahon sa uga, nagtanom noon si Isaac. Ikatulo, ato nakatunan nga nagpadayon og tubo sa pagtuo. Wala ni kunhod, wala ni backslide, wala nagpagmaba. Apan sa iyang pagkamanginatagon, makita nimo nga naagyud siya pagsaka sa iyang pagsalig sa Ginoo. Ug ato po nakatunan nga tungod ni anak sa iyang pagkamanghinatagon, iyang naatraka ang katawhan sa iyang Dios nga gialagaran. Mangutana man gyud ang tao, nganong manghinatagon man kay ka? Makasulti gyud ta og taron kay ang Dios nakong gialagaran manghinatagon. Ug gitudluan mi sa Ginoo nga ang pulong sa Dios maoy among tumanon, dili ang sulti ni pandemya, dili ang sulti ni iskamdemya, dili ang sulti ni plandemya. Ang pulong sa Ginoo maoy pinakamaayo nga subayon aron ta makakaplag sa madagayaong kinabuhi. Ug tanan mosulti og ang ikalima mao ato nakatunan nga atong mapuyo ang Kristohanong kinaiya nga makaplagan gyud sa tao. Kinsa man ang tinuod nga Kristohanon, kanang mga taong manghinatagon, dili ang taong hakog, dili ang taong daw, dili ang taong nagbuta-buta, pero ang tao nga matawag nga nag-alagad sa Dios, mao ang taong gamiton sa Ginoo sa pagtagbo sa panginahanglanon sa mga tao. Ug tanan nga anaa karon diri nga manghinatagon sa ngalan ni Hesus mosulti og Amen. Unang Kronika 29:11 ngadto sa 13. Unang Kronika 29:11-13. Imo o Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom ug ang himaya, ang kadaugan ug ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta. Ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog. Hari ka sa tanan. Ug anaa kanimo ang tanang gahom ug kusog. Ug makahatag ka gahom ug kusog sa tanan. Karon nagpasalamat kami kanimo among Dios ug gidayeg namo ang mahimayaon mong ngalan. Amahan, tudloi kami sa imong pulong, gamit ako ang imong alagad aron matudlo, mapahimangno, mapadayag ang imong tumong sa among kinabuhi. Tudloi kami sa imong presensya, hikapang matagos ang kasing-kasing, tangtanga ang pagkabuta sa among hunahuna, pagkabuta sa among mga pagbati, ug ablihi kini paagi sa gahom sa Espiritu Santo. Amo ning gitaas, mapasalamaton sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og ang atong pagalantawon karong buntaga ikaduha ni sa atong pagtuki og tuon sa word nga pagkamanghinatagon. Ako ning giuluhan nga generosity begets abundance. So una last week atong gitaytulan kato nga generosity, karon atong gidugangan og abundansya. So ang akong gibuhat atong gisugdan ang pundasyon. Una, nganong kinahanglanon ang pagkamanghinatagon, dili tungod kay para kamo pasikat, para mapasikat nato ang atong Ginoo. Wala ka naggara-gara, wala ka naghinambog, wala ka nagpakaron ingnon. Apan ang taong nagmanghinatagon tungod kay nakaila siya sa Dios nga nagmanghinatagon kaniya. Timan ino, walay gihatag ang Ginoo para nimo nga imuhara. Wala kay madawat, wa kay nadawat, wa kay maangkon nga imuha gyud. Ang tanang pagpanghatag sa Ginoo himuon kaniya nga agianan. You are a channel of the Lord. Ngao nga kung makakaplag kag panalangin ang unang pangutana, Lord, para asa mani. Unsa man ang tumong nimo niini alang kanako. Of course, kung kinsa man na nagtanom siya mo
makakaplag sa maayong bunga. Pero dili tanang buga kanon ang uban ni ana itanom balik. Amen? Kay kung imong tanan kanon ng imong ani, wa na kay anihonon sa taliabot nga kahigayunan. So atong sugdan karon atong matawag nga pundasyon ani nga mga pangunahuna. Ato na ni nakatunan no, mga tulo pa lang, 4 ka bulan siguro, pero ako ning balikon para ligunon ang atong kasinatian sa mga pundasyon para maligon ang atong paglantaw sa kaugmaon. So una atong tanawon, reminder of our foundation. Una sa tanan, naanim ang bersikulong atong gibasa sa unang kronika, nagpadayag kini nga ang tanang panalangin, ang tanang butang, ang tanang anaa sa langit ug sa yuta iyaha sa Dios. Kang kinsa na igsuon? Sa iyaha sa Dios. All blessings come from God. And all blessing is from God. So tanang panalangin iyaha sa Ginoo, tanang butang, tanang mga unsa pa diha nga atong makapalipay sa atong pagbati iyaha sa Dios. Murang nagingon ang Biblia sa New Testament nga every good and perfect gift comes from above. Ang tanang himpit ug maayo mga gasa gikan kani diha sa Dios. So una sa atong pagpahinumdum sa atong pundasyon sa pagkamanghinatagon, mauni ang atong matawag nga balaod sa gingharian bahin sa kabtangan or abundansya. These are the laws. So una, kaning atong gitawag nga laws of the kingdom, number 1, all blessings come from God. Remember that? Tanang mga panalangin gikan kang kinsa? So, sa Ginoo. Og tungod kay sa Ginoo tanan ang mga panalangin, wala tay angay nga angkunon. Di ta makaangkon nga atong binuhatan. Ang imong kusog naghatag og resulta, ang imong maayong pangunahuna nagbunga og maayong negosyo, ang imong paningkamot naghatag og maayong ugma. You know, all of that goes back to the grace of God in your life. Naghatag ang Ginoo sa imong katakos aron ka mahimong mabungahon sa imong kinabuhi. So iyaha gyapon sa Ginoo. Bisan imo ng paningkamot gikan kana sa Dios. Kay kung tangtangon sa Ginoo ang katakos sa imong pagkatao ug tangtangon na sa Ginoo ang imong panahon, wa jud tay mabuhat. Bisag di pa ka ganahang mamatay gyud ka kung desisyonan na sa Ginoo. Ug tanan nga matinud-anon mosulti og ikaduha, all blessings come from God, and then, secondly, foundation ni siya ha, sa balaod, sa gingharian sa Ginoo, bahin sa abundansya, ug bahin sa mga kabtangan. So una, tanang panalangin iya sa Ginoo. Ikaduha, siya ang tag-iya. Siya ang unsa igsoon? Now, lahi man gud nang munahuna ta nga iyahan ni tanan sa Ginoo, pero pag-abot diri sa atong kinabuhi, kita na ang tag-iya. Iyahamang kanis Ginoo, nganong kita na may muangkon. Nga pag-abot diri, kita na mo buhat og mga pangunahuna, nga ako ng buhaton. Maayo man na nga makasabuta nga gikan tanan sa Ginoo, pero atong sabton tanan nga anaa kanato iya sa Dios, ug siya ang nanag-iya. Ingna imong tapad, siya ang tag-iya. Ingon ang unang Korinto 4:2, ug kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Buot pasabot kita igsuon mga tinugyanan. Kung makadawat ka sa Ginoo og panalangin, makadawat kag abilidad, makadawat ka og talento, makadawat ka og gasa, iyaha na sa Ginoo og iya kang gitugyanan, gipiyalanta sa Dios. Kay siya man ang tag-iya, kay kining tanan sa yuta, di man gyud ni atua. Piniyalanta niya. Kay nganong maasulti man nato nga di ni atua, kay pagkamatay nato, iwa mo kabantay, di na nimo madala. Kay kung ikaw ang tag-iya, madala gyud na nimo bisag sa imong kamatayon. Pero di, once mamatay ka igsuon, mahuman ang imong panahon sa kinabuhi, wa kay madala bisan unsang gikugihan,
imong gipaningkamutan aning kalibutana sa imong kamatayon. Mo nang ingon si John Maxwell, gipangutana siya dito sa Microsoft Executive Leadership Conference nila. Giingnan gipangutana siya unsa may imong financial plan. Ingon siya, oh, you don't wanna know, di mo ganahang makabalo. Namugos man yun, kay ganahan laging makabalo, kay the more sultian nimo ang tao nga di mo ganahang makabalo, mas mamugos man noon sa iyang gisultian. Ang akong plano, usa ako mamatay, akong mapanghatag tanan ang akong kabtangan. Nakuratan, kay sila ang tanan nilang paningkamot para makakuha og kabtangan. Pero si John Maxwell gingon, usa ako mamatay, akong ma-distribute ang akong kabtangan. Yan ang utanan sila, nganong ina naman ka munahuna? Ingon siya nga, kay usa ka adlaw nagunahuna ko. Akong gibansay-bansay ang mga panghitabo. Naglaom jud ko sa pangunahuna. Nya ingon siya, nya gisultian ko sa Ginoo. Gipiyalan ra ko niya. Kay pagkamatay nako ning kalibutana, mawala nako aning kalibutana, ingon siya, wa ko'y bisag SIM card madala ngadto sa langit. And everyone said, so tanan nga atong madawat na dawat gipiyal rani sa Ginoo. So una siya ang gigikanan sa tanang panalangin, ikaduhang pundasyon piniyalan rata kay siya ang tinuod nga tag-iya. So atong sabton pag-ayo nga kay siya man ang tag-iya, musunod ta sa atong boss. Amen? Kung naay kita hino si Tina na siya daghang bag, unya gusto niya nga ipagamit yan na siya na amiga nga murag mo travel unya wa siya bag, yan siya bag nga di niya pagamiton, o sige ipahuwam niya. Pagpahuwam ni Sir Tina sa iyang bag kay nag-travel tong usa, pagbalik niya ningon nga, salamat Sir, kay nakauli na ko, dera imong bag. Ingon siya, dili, ihatag na lang na nako nimo, para na nimo. Nya, ikaw nga tinugyanan ng huwam, inaan ka nga imuha na ang bag, or mo ingon siya nimo nga, ay, kuha na lang, ihatag na lang na sa imong mama, kay ako nadunggan, mubiyahe po rin kuno siya. Iyahan na sa imong mama. Nga ikaw gipiyalan ra ka anang bag, pinahuwam na nimo, gisultian ka sa tagayang ihatag na si mong mama, unsa may imong buhaton nga ikaw piniyalan ra, ihatag nimo, kay di man katagiya. Pero kung muangkon ka nga imuha ang bag, di gyud ka muhatag. Kamahal ani, imported yun ni Michael Kors. Nganong ihatag ni nako nga sapatusa nga kuan ni siya kanang na brand. Okay, BL. Okay? Na ay mga LBDI, BL, sa iyo pag yun. LB, mga mahalon nga mga bag o mga gamit diha, kato nga sinina kuno ni Jinky Pacquiao, grabe na viral. Ni atin nila sa boxing, ang gisgutan, dili ang boxing, ang sinina ni Jinky Pacquiao. Ingon pa si Judas nga nagkomento, may pagihatag na lang niya nas mga kabus. Maro man gisulting Judas, di ba? Kang Jesus, nganong giusik-usikan maning pahumot, nga mukantidad sa usa ka tuig nga sweldo, may paihatag na lang sa kabus, kay kawatan man siya. Usahay no mo nga ihatag na lang sa kabus, basing kawatan ka, basig ikaw si Judas, ayaw na lagsultian na igsuon. Amen? Ingon ng Biblia, we rejoice for those who rejoice. Wa ingon ng Biblia nga masina ka sa mga nagmalipayon. O man atong problema, no? Kay Pilipino na atay gitawag nga utak biya sa Tagalog. Utak alimango. Utok alimango nga kunay mo sa kabirahon pabalik, hindi ka ganan ay makalapaw nimo. So ato nang usbon sa ngalan ni Jesus, dili ta ang nanag-iya piniyalan ratas Ginoo ug siya ang tagiya. So kung musugo ang imong Ginoo nga maunay buhaton, sunod ka kay piniyalan raman ka. Sa pagbuhat namo sa among balay, among gisabutan sa akong asawa ug mga anak, kung ang Ginoo musulti kanato nga ihatag ning balaya, unsa man mo agree ba mo dili? Ako ina, kung musulti ang Ginoo nga ihatag ang balaya, sugot mo dili. Why problema ang bata? Tadi, hatag. Kung musulti ang Ginoo. Ang tubag sa akong misis, sigaraduan ang sa Ginoo. Iyabaya ning kasing-kasing ning balaya, iyabaya ning paningkamot nga makakita gyud mig balay. So, ang pagsabot importante nga atong masabtan nga ang tanang butang iyahagikan sa Ginoo ug siya ang tag-iya.
ug ikatulo, tungod kay siya ang tag-iya, gamiton ta para sa tao. All blessing comes from God. He owns it, and now He gives the blessing through men to men. So, ihatag sa Ginoo ang panalangin paagi sa tao. Hatagan kag utok, hatagan ka og koneksyon, hatagan kag relasyon, aron musaka pa, mudako pa ang imong mga patigayon. Ug ang Dios ang siyang mahimaya. So, pundasyon na igsoon ang atong gilig-on. Tanang panalangin gikan kaniya, siya ang tag-iya sa tanan nga anaa kanato, kung iyang isulti na sa igipadayag, tumanon ra gyud. Ug ikatulo, kita ang gamiton para agian sa panalangin. Katimanin nino, sa imong paghatag, ikaw paghahatagan. Maunay Dios nun nga pangunahuna o Kristohanon ngagtubo sa Ginoo nga mga desisyon. Ikaduhang pundasyon, ako na ning natudlo ni adto, na ay 5 ka atong matawag nga areas of prosperity. Kanang pagka-dagaya, pagka-abundansya, madawat nga abundansya, 5 ka aspeto na siya. Kung naalang kay tulo sa 5, wa jud ka pakaabot sa gitawag natong tarong ug sakto nga prosperity. Ikaduha, kung naalang kay 4/5, di gihapon kinahanglan ang 5 gyud makumpleto nimo. Usa ka makaingon nga naag gyud kay tukma sakto hingpit nga prosperity sa imong kinabuhi. Unsa man ni? Natulo na ninako, but let us go back to strengthen our understanding. Una, sa 5 ka area sa prosperity, ato ning gitawag nga spiritual prosperity or spirituhanong pagkamabulahan nga kinabuhi. Una, spirituhanon. Kini na ay labot sa atong gitawag nga relasyon sa Ginoo. Kay ang una nga angay nimong madawat sa imong kinabuhi, dili kwarta, dili kabtangan, apan ang gigarantiya sa Ginoo nga kinabuhi nga way katapusan. Ang kinabuhi nga iyaha sa Ginoo, ang kinabuhi nga kuyugan ka sa Dios, ang kinabuhi nga magkuyog mo sa Ginoo sa hangtod sa kahangturan. Maunay una ka pundasyon sa prosperidad nga maghatag ka nato og tukma og saktong pangutok. Nganuman, kay naa dinhi ang Yahweh sa gitawag natong malinawong kinabuhi. Unsa klaseng kinabuhi igsoon? Sa adlaw nga naa na kay relasyon sa Ginoo, kunsa ang Ginoo sa imong kinabuhi ug muhatag siya og kausaban. Ingon sa Juan 14:27. Juan 14:27. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama ikahatag sa kalibutan, nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kamog kahadlok. So kaning espirituhanong prosperidad o espirituhanong pagka mabulahan diha sa Ginoo, mao ni ang gasa o resulta sa iyang panaad nga kung naa kita sa Dios, ang Dios magbilin kanato og kalinaw. Kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Kalinaw nga dili matagbaw sa pagkadato, pagkaadunahan, pagkakwartahan, pagkasapian. Wala ni makumpara o dili kayang ikumpara ang madawat nimo nga kalinaw. Kasi nakangadtog Shumart, unya nipalit mo og kalinaw. Daghang kong problema. Daghang kong giatubang. Adto kog ayala. Nga naman, mupalit kog kalinaw. Na ako nuroy buy one take one dito. Nya 50% off kung naa kay vaccinated card. Mapalit ba na nimo ng kalinaw? Di. Siguro hataga kag 50,000, muro kag malingaw. Pero pagka human sa imong lingaw, ang imong giatubang cancer man, usa may mabuhat sa 50,000. Wa. Okay nang naa kay kwarta no, kay naa kay sakit, makadaga kag ospital, di ka mabalaka. Pero kung ang doktor nga moatiman nimo moingon, naa na lang kay 3 ka adlaw. Bisag unsang kupot nimo sa kwarta igsuon, mabuak na lang ang samin ni Ninoy Aquino.
di masulbad ang imong suliran. Kay ngano? Dili manggod tanan na ay labot ang sapi. Muna nga unang pundasyon sa atong prosperity naaagyod gikan sa atong relasyon sa Ginoo. Muna nga taliwala sa kaguliyang, taliwala sa kawadon, taliwala sa kagubot, malinawon ka nga nagsalig sa Ginoo nga dili kaniya pasagdan. Amen. Ingna imong tapad salig lang. Ingusulti sa pikas, ikso salig lang. Sulti sa pikas salig lang. Ikaduha nga prosperity dili lang gitawag nato nga spiritual, ikaduha mental prosperity. Mo nang natay gitawag ron nga mental health. Natay gitawag nga mental hospital. Kay naay mga tao di gyud mada bisag unsa kadato. Di gyud mada mabuang gyud sa mga suliran nga ilang giatubang. Now, ingon ang Biblia atong lantawon sa Epeso 4:18. Epeso 4:18. Epeso 4:18. Ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Sa NLT, New Living Translation, their minds are full of darkness. They wander far from life God gives because they have closed their minds and hardened their heart against Him. Sa New King James, having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them. Now, sabta igsuuno, unsa may trabaho sa yawa ning kalibutana? To steal, to kill, and to destroy. Pero unsa may iyang paagi nga iyang ipahimutang ang iyang paglaglag, pagpatay o pagpangawak, paagi sa pagbuta sa atong panghuna-huna. When He darkened our minds, kung iyang ngitngitan, anang mga nakapatay, tungod kay nagselos o nasakpan niya ang iyang bana o asawa nga naay laing kuyog, dali-dali, kalit-kalit, mungit-ngit kuno ang nangit-ngit kuno ilang unahuna og ilang napatay ang ilang pares. Maingon ba na nimong sa Ginoo? Klaro kayo. Gikan ka na sa yawa. Kay ang plano sa yawa, paglaglag, pagpatay o pagpangawat. So ang Ginoo nagtudlo nato og klaro nga ang trabaho sa yawa ngit-ngiton ang imong hunahuna aron ka mahibulag sa Ginoo. Ang mga pagpanudlo, ang mga pagsulti sa Dios sa ato no. Anad man ta nga musimba pero why notes? Dali kay tang mangit-ngitan. Naaman is Facebook pastor ug sa YouTube ako ramang mabalikan. Maayo ra bag naay load. Naanay load. Wa may signal pastor. Murason. Mo nang ingon ng Biblia, maayo ang yawa niini, muhatag siyag kangit-ngit. Pero kung naa kay notes, di ka mangit-ngitan. Amen? Mura kag energize it. Sige lang gadagan. So, ang buhaton sa yawa, muhatag og kangit-ngit, aron ang atong utok, dili kadagan og sakto. Ngano man, no, naay mga bright, grabe, makamemorize, makasulti og tarong, maayo mo ay, pero mga desisyon, makain ka. Asa man taon ang utok ning tawhana? O I mean, ako'y kailan no, pertim bright ah. I mean, bright good as in bright. Pero naminyog adik. Moingon lagi sila ni Jose Rizal pa, ang pag-ibig pag pumasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Sa Bisaya, nabuang. Taas kayo. Igsuon ngit-ngitan ta sa yawa. Mao na yang. So ayaw na bitaw. Di ko malupig sa yawa. Kapila ka times nakasa. Kapila ka times ni buhat sa sayop. Kay nangit-ngitan ka sa sala. Mayong buntag.
So, ang ikaduha mao ang atong gitawag nga mental prosperity o nga tin-aw timsi nga panghunahuna. Kabalo ba ka nga naay ang Biblia puno sa daghang panghunahuna ug pagpanudlo aron usbon ang atong mga sayop nga panghunahuna. Mo nang gito nga recalibration. Murabag sa diesel engine na kay i-calibrate kung maabot na ang panahon nga dili na sakto ang iyang mga rhythm sa iyang makina, ila nang i-calibrate para musakto na pod. Ang atong utok gikinahanglan og recalibration from time to time. Mo nang gisulti sa Biblia sa Roma 12, di ba? Ingon dito sa Roma 12, be transformed by the renewing of your mind. Usbon ang imong pangunahuna paagi sa pag-usab sa imong hunahuna. Ang problema man gud nato kay nangitngitan ta sa yawa ang atong tubag ana kay baw nako. Ayaw ko sulti kay baw nako. Perting kay baw mo nang daghang sayop. Kung ingnan sa asawa, ingon bitaw ko nimo. Ingon siya nga, kay baw lagi ko, ayaw ko sulti Yasa matang ibayad. Ako kay baw. Igsoon mamati ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Now, for example, muhatag kag 1 million sa usa ka buang. Kanang naglakaw-lakaw sa dalan, why face mask, why face shield, why COVID? Kita mo muna nila, di ba? Grabe niya. Nga ano po, di po sila dakpon sa IATF. Pero anyway, kung muhatag kag 1 million sa, imposible po na, 10,000 na lang. Muhatag kag 10,000 sa buang. Tanaw ni mo, napanalangin na ni mo siya. Sa kay baw, usa na imong gibuhat. Ug di po siya kapanalangin nimo pag ampog balik tungod kay wa may klaro iyang unahuna. So ang imong pangutok igsuon maoy basihanan sa ugma. Kung tarong ka mo huna-huna, tarong ka nga nagiyahan sa pulong sa Ginoo, tarong ang imong mga lakang iyahan ni sa Dios, makita nimo nga ang Ginoo mo panalangin kay ang puhunan sa uswag ang sakto og lantip nga panghuna-huna. Kung dili nimo na sabton igsuon, mao nang naatay pagtudlo kay mao balo mo igsuon nga ang mga batan-on kuwang sa kaalam, ang mga tiguang kuwang sa panahon. Ang mga bata naay kusog, naapay taas nga kinabuhi, ang mga tiguang naay panghuna-huna pero wa naay taas. Ko na lang di na maas. Pero pag musimpa silang duha sa balay ampuanan sa Dios, mag-igo ang ilang gikinahanglan ug mahatagan ang duha. Ang kaalam sa katigulangan mahatag sa mga batan-on, ang kusog sa mga batan-on mahatag sa matiguang ug mugawas ta sa simbahan tungod sa presensya sa Ginoo nga naagyutay na dawat nga iyaha sa Dios. Ang pulong sa Ginoo igsuon, grabe no, di na nimo makuha sa merkado. Di ka mo ngadto og karbon nga nang unsay barato ron nga pulong sa Ginoo. Kanang Prisco pa na yung kanang Prisco. Ako nagtubo man jud kog merkado so no. Namaligya mi og kamatis, sibuyas, namaligya big sago, mantika, asukal, general merchandise ang among tindahan. Tulo na ka pwesto sa alabang among naabangan unya taas gina kanay utanon section, ay grocery section, na ay panghalu-halo section kanang nata di coco, haluan na nimo og kaning oblong ngalimot ako kaong og tanan pa na ami mo kagud mi og lubi na ami gilingan nga kanang para hinuon nimong pambinignit. We all have that. So nagtubo ko ana. So when you go to the market, you always look for the cheaper price and the best fresh veggies, mga pinaka-prisko nga mga utanon. Kung kuwang kag kaalam sa Ginoo, unya ganahan kang mupalit og kaalam. Unsay sulti sa Biblia? Sayang ang kaalam sa mga buang-buangon. Kay di sila makakaplag og kaalam. When you are a fool, it's hard for you to understand because you decided already what you wanted to believe. Una musutag simbahan unta ablitas Ginoo pero pag atong sud sa simbahan na antay ginahuna di na ta modawat sa bisag unsa pa isulti sa Ginoo.
Nay usa ka ako lang isulti no, hinaot di mo mapandol. Nay usa ka konferensya mga pastor ni unya maay kay muwali bahin sa paghatag ang magwawali. Ingon tong usa nagstorya sila biya pag-abot sa break. Bay, unsay tan-aw nimo tong wali bay? Grabe ka ayo da. Ingon siya, maay kayo bay? Oy, maay kayo. Pero di ko pailad. Kaya nagtudlo man siya paghatag. May kay wali pero di ko pailad. Paggrabihan no, pagkadungog na ako ato. Unsa man din ining pag-atin og conference? Ilad-ilad na din eh. Musuday ka para lang naa na kayo nahuna nga di nimo ipausab. Alkansiya taon tong tawhana. Ako, grabe akong bati, naghilak na akong kasing-kasing kay ganahan kong mutuman sa gitudlo. Katong usa, di ko pailad. Abala ka. Wang tigo na ka. And makaingon yung tanong nga ang yawa makabuta sa atong hunahuna. Amen? Muna nga ang mga buang mubayad og dako sa ilang pagka-ignorante. Kung sa may sultis balaod, walay excuse ang mga wa kahibalo sa balaod. Ignorance is not an excuse for the law. Salmo 122, 122 of Psalms sa King James, sa Bisaya, nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Why would David said, I was so glad that when I heard that we will go to the house of God? Well, because dinhi lamang nimo makita ang kahanay sa unahuna, pag-usab sa imong pagbati, pagtarong sa imong pagbati, pagtarong sa imong unahuna, og sakto nga paglantaw unsay angay nga pagabuhaton. Di na nimo makuha sa merkado, di na nimo matanaw sa YouTube lang nga bisag kinsa diha. Naa gina sa balay ang puanan sa Dios. And everyone said, so mental prosperity is second to spiritual prosperity. Mao gid na ang pinakauna relasyon nimo sa Ginoo kay di na makasud ang Dios paghatag og kaalam. Kay the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo mao'y maghatag kanimo og pagsabot sa pagpuyo ning kinabuhia. Ikatulo, gitawag ni nato nga physical prosperity. Ang lawas nun nga paglambo. Ingon ang Biblia sa 1 Corinto 6:19, 1 Corinto 6:19, do you not realize that your body is the temple of the Holy Spirit? Wala ba mo kasuta nga ang imong lawas templo sa balaang espiritu nga mao nagpuyo kaninyo o gihatag kana sa Dios? Wala ka na nag-iya sa imong kaugalingon. So ingon ang Biblia nga ang imong lawas dili imuha iyaha sa Dios, templo sa Ginoo. Gihatagan ta og tent, gihatagan ka og piyal nga imong atimanon ang imong lawas. So ang pulong sa Ginoo nagtudlo kanato nga ikatulo nga prosperity nga pundasyon aning areas of prosperity dili una ang espirituhanon, ikaduha pangunahuna, ikatulo ang imong pisikal nga panglawas nga pagtubo. If you don't take care of that body that the Lord owns, you will suffer yourself. Ikaw ra pod ang magkalisod, magkaingon-ingon kung ang imong lawas imong pasagdan. Kadaghanan ron igsuonon nakabato na gyud sila. Karon ang pinakataas nga daghang insurance nga napalit. Karon ang pandemya mao ang mga tambal nga nahalin. Niuto di tagdon. Karon grabe. Palit dayon. Nga naman, kay man sila kung dililigo ng ilang lawas, dililigo ng ilang immune system, dali sila malupig sa mga infeksyon sama sa virus. So gitudluan ta sa Dios, ampingan nato ang atong lawas. Tulog og sakto, dili sigig ml. Tulog og sakto, dili sige og naibag-o nila ron. Valorant. Tulog og sakto, dili sigig Facebook, ay nalingaw lang sigig. Anong bisag naglakaw nun, sige lag. So, tiguang na ni nakuha ni na atake sa utok.
Ambot nga no, basta paghunong na automatic. Kung diling nana, may pinanaon na lang nimo. Physical prosperity. Mo nang gitawag no, health is wealth. Natay igsuon na maligyang tambal, di na ko isulti kay sa iyangan si Malu. Ang iyang tambal nga sa ilang man sa no, generic man ang ila, so bas barato sa ila, sa tanan akong tambal, di na ko order niya. Dako na kog kuan kanang kumbaga nakabutan na kog puste sa iyang pharmacy. Mo-maintain mo gyud mi na ami maintenance magtiayon, so wag gyud ko'y choice. I have to do that. Now, kung dili nimo atimanon imong lawas igsuon, malingaw ang yawa. Mayong buntag. Okay raman ta mukaon no og lami. Kanang humba nga gadagayday ang mantika. Ay naku grabe, butangan nimo nya init kayo nya ang imong kanon sakto pod. Kanang mura bitog Japanese rice, grabe pilit. Di kay pilit pero kanang sakto gid ba? Unya mantika pa lang sa imong kanon, na fights na. Sigurado lang nga naa kay panguntra. Paliya. Ambot pasabot igsuono, God will not want you to hurt yourself. But at the same time, dili po ka, mo na ingon sila no, kung dili kuno ka mag-atiman sa imong lawas, moabot ang panahon nga ang imong kunong pagkaon tambal na. If you don't take your medicine, you will have to eat medicine as your food. So, kung di nato atimanon atong lawas, maabot yun taan ang dapita. So, buhat kita igsuon. Ingon tong sa ako pastor, nag-exercise nagyud ko. Ikaw pastor. Grabe ako misis, grabe mo exercise. Tanaw niya nako. Pag tanaw nako niya, gipaningot ko Kumedya na igsuon. Ayaw gina isulti sa inyong igala kay kamura po'y madaot. So atong ampingan ang atong lawas kay una dili ni atoa. Amen. So di ka mo pasagad nga bahala na kagkaon bisag wa na ito puro. So you cannot do that. Your body can only live for a certain time and you have to take care of your body. Ikaupat, mao niyang gitawag natong financial prosperity. Dinhinin ni siya moabot. Ikaupat pa ang gitawag nga pagdagaya bahin sa panalapian or bahin sa mga butang nga atong magamit ning kalibutana. By definition, sa iyang buot pasabot, financial prosperity is the absence of lack. Moingong galinta nga, I am financially able, but pasabot wa na kay gikinahanglan nga di nimo mapalit. Mao nang you don't have a lack. Now, you can buy but you are not buying not because you cannot afford but because you choose not. Kay di nimo kinahanglan. Na yung mga tao no, daghang kwarta pero di magpalit-palit. Iya lang palito ng kinahanglanon ra niya. Pero na yung mga taong way kwarta, na gamay nga kwarta, hut doon sa pagpamalit. Ingna imong tapad, kinsa kaha. Okay. So, when you talk about financial prosperity, ang atong gisgutan, mao ang absence of lack o absence of poverty. Kung naa kay panalapi ang kadagaya, wala na kay pinansyal nga panginahanglanon. Dili na issue sa imo ang panalapian. Kani atong mga batan-on ron nga nakakaplag nag-bank account kay naay trabaho. Grabe, nag-GCash dayon, nga online dayon. Sige na po. Ang uban pamain. Igsuon, okay man ang mupalit kung kinahanglanon. Naay lahi gitawag nga need o gitawag nato nga want. Ang need, gikinahanglanon. Ang want, laway-laway rana. Gitawag nga cravings. Nagtanaw og Facebook, nakakita og kaning binignit. Wala, to ana, nangita na dayon sa marketplace. Saan yung binignit? Binignit, ka na kong binignit. To nag-COVID na lamang kay
nagtapok tanan sa binignit. Wa na'y social distancing tungod sa binignit. Mo nang mag-una-una na lang ang uban. Para lamiar ba kayo itong naa sa litrato? So, ang pagkadagaya sa panalapian, but pasabot, wala nakas panginahanglanon sa panalapi, ug wala ka sa kalisdanan, ug epekto bahin anang kalisdanan. Now, kung atong sabtuno, kung naatay gitawag nga financial prosperity o naatay maayong kahimtang sa finances, naa nilabot sa atong gitawag nga the ability to replenish. Sa may Bisaya sa replenish. Ipuli, okay. Kung naa na ka sa panalapian kadagaya, but pasabot, kung naa kay i-release nga panalapian, naa kay sistema nga mabalik ang imong gi-release. Kung wala kay sistema nga mauli balik sa imo ang imong gihatag, dili ka mahimong financially prosperous. Because what makes you able to release is because you know you have the ability to replenish. Ang sistema sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang plano sa yuta, sa mga taong gihatagan sa Dios og abilidad nga naay panalapi ang kadagaya, tungod kay gihatagan sila sa Dios og pamaagi, unsaon nga kada hatag nila sa panalapian kay baw sila unsaon nila pag uli sa ilang napagawas. Muna ang patigayon. Naa kay investment, naa kay return of investment. Naa kay puhunan, naa pagkay income. Ang uban sa ato, puro income, puro outcome. Wa pagaling ni sud, out na. And the Lord would want us to notice, kung ganahan kang mahimog yung kang manghinatagon, kinahanglan lig-uno nimo una relasyon sa Dios, ikaduha imong pangunahuna, ikatulo ang atong gitawag nga lawas nun nga panginahanglanon, matagbaw na siya nga dili magkalisod-lisod. Kaya ang imong panalapi kung magkasakit-sakit ka, kulang pa ibayad sa ospital. Mas mahal pa ang tambal kaysa imong income. There was a time na nga gireseta ang doktor sa akong asawa. Ang worth sa tambal, mahurot in 1 month, 10,000. Kung Lord, saon man ninako, Lord, 10,000 a month mahurod ang iyang insulin nga klase kay naatoy laing role. So akong gisuwayan por pila ka bulan lisod igsuon. Now, ang iyang pamilya puro man sila diabetic. Nakuha man na niya sa iyang ginikanan. Ang iyang mama di diabetic pero siya ang carrier. So tanang magsuon diabetic sila. From doktora, sunod si Minda, Mercy, Shoni, and then si Sandro. Tanan na sila diabetic. Master na sila insulin. O partner nga asthma. Pero salamat sa Ginoo, paagi sa dugo ni Kristo o labod ni Jesus, iayo na sila sa ngalan ni Jesus. Pero kung atakihon, inom. Inom na yun. Di ta mo kumpiyansa, ingon tong pastor nga nagkasal. Salamat sa Ginoo, ginungog ang atong pagkapo nga way ulan. Pero di nato ni dugay-dugayon kay basin mo ulan. Amen. So, the ability to be financially prosperous is naa kay replenishing system. Naa kay naanad, naanda, naa kay predictable system that replenishes whatever you release. Kung wala kay konseptos replenishment, wala kay paagi nga mauli ang imong gipagawas, then you will never be financially prosperous. So gikinahanglan naa kay way, naa kay mga pamaagi, pangunahuna, nga kung muhatag galing ka, normal nga expenses, mo palit ka groceries, palit ka sa pagkaon, bayad sa abang, naa kay way to replenish. Kay kung naa kay one time, big time, pero dili na mausab, lisod, igsuon. Muna ingon sila, kung naa kay kwartang niabot, nya wa ka kabaw sa ibuhaton, pangayog advice, ibutang sa negosyo, nga naa kay klaro nga mabalik. Dili ng mga dinagko. Ingon sa Bible, sa mga ginagmay, pero makanunayon, dinha ka madato. And everyone said. So,
sabta nato no, ang atong kinabuhi mo nang akong gigamit ang word nga replenishment, mura ni siya og cycle. Di ba ang ulan? Asa gikan ang ulan? Sa Dios. Cycle ba? Cycle. Gikan sa panganod. Di ba? Absent mo ato? Di ba? Gikan sa clouds. Ang cloud, asa ni kuha og tubig? Sa dagat. Unya, iyang ibubo ang ulan sa yuta, mudagayday balik sa tanang mga sapa, mudiretso sa dagat, higubo na po sa cloud, ibubo na po niya. Cycle. So kung muhatag kag ulan, naghatag ka sa katawhan, kinahanglan ang imong gihatag, mahigop balik sa panganod, aron makabubo na po ka og uwan. Just as simple as that, when we understand mentally, kung gusto gyud kang makakaplag sa kadagaya, gikinahanglanan nga ikaw makasabot unsaon pag-replenish mo nang nagunahuna sila negosyo kay kung mubutang sila puhunan unsaon nila pag-ani aron ma-replenish nga ang puhunan mo balik sa kanila mas maayong paagi. And everyone said, uban nag-ipon kog kwarta para makapalit kog auto. Unya ko na kay auto, na kay panggasolina. Ay, bitaw no. Unya ko na kay auto. Mukita na. Adili, pahayahay ra. Makasuroy-suroy ra ko. Mao nang may tabo no, palikag mahalon nga cellphone, nya kadugayan, wa na kay ipalit og load, ibaligya ang cellphone aron mo palit og load. Mao na may tabo. Mao nang igsoon importante ang saktong panabot nga kung naa kay financial prosperity, you have the absence of lack and all of the effect of lack, and then you have the ability to replenish. Naa kay mabungahon nga pamaagi nga makabuhat ka o production. You can do productive means. Mahimo kang mabungahon sa imong gibuhat ug ang imong bunga maghatag kanimo og pag-uli sa imong mga napagawa. So, igsuon pag gunahuna na mo ron, kung tang imong ini-income, muna inyo sila mas maayo kung naa kay negosyo, daghanon nimo klase negosyo, para kung ma-short ka diri, muhunong diri, naapay laing sources. Kung ang kadaghan ng Pilipino, employment ra gyud nya kung naay ECQ, wa na. Unya mo improve, ma-MECQ. Ato nakauna-huna. Maria Escabeche, Cordon Bleu. Wa na, mao na lang ni mabuhat. Kaysa wa kay mabuhat, magunahuna na lang yung kaun sa pailain. Mayong buntag. So, ang financial prosperity has got to do with what we call saktong unahuna o naakay abilidad sa pag-uli sa imong mga napagawas o naakay cycle nga nagpabili ni siya nga ligon nga dili mawala. Kabalo ba mo igsuon ang maayo ni ini? Kaning mga kurap nga opisyal. Nganong mayaman sila? Kada eleksyon, manghatag na. Ngano man? Kaya ba man sila? Kumasod sila? Padayon ang korupsyon. May kay sila ni. Kaya ba sila, mugaso sila 12, let's say 1 billion sa eleksyon. Pero pag-abot sa opisina, maka 3 billion man na sila. Kaya ba na sila investment ni? Kaya ba igsoon nga, ang tao, usa na siya sa atong matawag na positive presence, no? Kung naa kay tao, dako kag kahigayunan nga naa kay daghang mabuhat. Kung naa kay tao nga nalipay nimo, dako kag kahigayunan nga naa kay maabot. Kung ang tao nang inahanglan nimo ug ikaw makatagbo nila, dako kag kaugmaon, because you are able to capitalize on the basic unit of production, which is human resource. Ang abilidad sa paggamit sa katawhan. Now, ang politiko nga kurap, kay bagyo sila na. Amo kabalo nga, may pampolitiko no, kay kantigo sila mo ababig tao. Oh, Brad, musta? Brad, musta? Bisag di sila, oy, musta? Lamano, gakos, musta? Ayaw kalimot. Sa talabot nga eleksyon, may buntag, nganong maabiyon sila kay imong unahuna, kay
Muin ka maguna sa ilang trabaho god, sa ilang negosyo, nga pamulitika. Tinuod. Sa mga ubang tao nun, di liman tanan, pero mga ubang tao, nana. Pero nakuha nila ang prinsipyo. Nakakatun sila ni ana. Pero kitang mga tao sa Ginoo, pag susud simbahan, wagi tagad sa mga tapad. Mulakaw, nagdali-dali, di man lang mo high hilo. Muna kung na kay panginahanglan, why mo palit nimo? Why mo tabang nimo? Kaya di man ka mabuyabi, may pay politiko. Pag suod sa simbahan, wasa ka ilaw, saan galing ni simbahan na? Ay! Daigo ng Diyos. Kantigo, musayaw sa tanang sayaw. Sa mga Muslim, Muslim siya. Sa mga iglesia, iglesia siya. Sa born again, praise the Lord. Sa katulo, Mama Mary. You know, they play all kinds of beats. Munang, mudaog sila. Amen? Salamat sa Jollibee. Now, ano ni Sudmas Jollibee? Kaya ba ka kung na kay amigo na makapalit og Jollibee para nimo? Unsa man ni pastor gi-advertise man Jollibee gipanggutom noon mi. Dili, mara na atong masulti ba? Kung maabi-abihon ka, naay mo tawa mo tapad nimo panalangin. Pero kung suplada ka, di ka magtagad-tagad, ang imong tapad wa ka kay bawo, daghang kwarta, daghang sapi, gusto siyang muhatag. Nangita siya katagan, pero gusto siya ang taong yang hatagan, mabi-abihon. Di man ka mabi-abi. Tanaw nimo, kakapoy ba na yung abi-abi pa? Kisa na sa inyo gikasal, kanang naay mag-video. Sa kasal ninyo, gibidyohan mo. Kapoy ba yan ang kasal? Kaya nga no? Kapoy Ismail Oil, kay kada lamisa. Nya, okay, kiss. Kapoy kasal. Munang sa ilang honeymoon, wanay buhaton, matug na sa kapoy. Di na nakakis, kaya mga ang iyang baba, puro na muscle diri nga. Nang gahi na nagingini smile. Unang dagang regalong madawat. Pag ingon nga umuhatag tao gasa sa magtiayon sa ilang pagsugod, iribon ang kwarta sa ilang gown. Nya maabi-abihon man, padakanay. Pero suplado, pabaintihay. Alkansiho ng puhunan. Ako na nang gi-emphasize sa uno kay kani manggong financial prosperity, tricky ni siya. Kay usahay manggod makakuha tag kwarta atong unahuna gasto dayon. Ang atong unahuna replenishment. I have this money. What do I do to keep it coming back? Unsa may akong buhaton mainbisan. Suryahon mo Mr. Edna, naa na siya proposal nimo. Sister, usa man ako ni akong kuan, akong kwarta ba, wako ka ba, dali ra na, ibutang sa Sante Barli. Sultian mo si Esther Malo, invest na og stocks sa pharmacy. You ask yourself, how can you replenish whatever you receive? Para dili ka pasagad og gasto. Kung ako ning ipalit og sapatos, susan pagbalik ani? Ang sapatos ba nimo mahatog kwarta? Nya imong gipalit nga sapatos sa kay nana. Di na nakabalik igsoon. Ikalima, and I will probably close with this. Una, spiritual prosperity. Ikaduha, mental prosperity. Ikatulo, physical. Ikaupat, ikalima, relational prosperity. Igsoon, nakadungog naman mo ani, nagsulti ko ninyo, mas maayo ang pagpasidungog kaysa pandaot. Mas layo kag maabtan kung makakaton kag pagpasidungog og tao kaysa mandaot ka og tao. Mas dako kag kitaon kung nakakaton ka unsaon pagpasidungog sa usa ka tao ug kanang tawhanang imong gipasidungan maoy mo andam sa imong ugma kaysa magsigi ka og pangitag kadaot sa usa ka tao. Kay kung mangita kag kadaot sa usa ka tao, kutob ra ka anang panahona ug iyang ipasa sa lain pa niyang kailangan mangdadaot ka.
So giimong giputol ang imong ugma. Mao nang igsuon bantayan nato. Bisag unsa ka sakit ang imong hunahuna og pagbati anang tawhana ayaw gyud buka og release og pulungan nga mobalik nimo nga mas dautan. Pasidunggi na lang inaana lang kanang igsuon na lahi gyud na siya. Giyon sa manay ka, wala man pero lahi na gyud na siya. Dahil lahi man pagbuhat sa Ginoo nato. Ako lahi po na siya. Pero ayaw pandaot. Nadungog na ako, gikuwatan ko ka ng tawhana. Ingon man ang Ginoo is the God of vengeance, pero naara na niya ako sa Dios, usaon na nila. Basta ako, nisalig na ko sa Ginoo. Di man sa ko alkansihon, ana. Kaya naaman ko'y Ginoo. Mayong buntag. Ako tong gitanom na lang niya. Para di sakit akong dughan, unya, muani pa ko og maayong ani. Amen. So, igsoon, ang relationship is so important. Asa man ako gikuha? Ingon sa Genesis 1:20, nakainomdom mo ingon ang Ginoo dito. Ingon siya, og gipanalanginan sila sa Dios ug nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong liwat ug dumalaha sa ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Sa English, ingon siya, God blessed them and said, be fruitful and multiply. Sa Bisaya, wa namang ginagawas tong pagkamabungahon. Ang gisulti lang, panganak na mo. Now, ang word nga fruitful, but pasabot mabungahon. Ang kinsa ang pagkamabungahon, ang relasyon ni Eva ug ni Adan. So, the first thing that God wanted you to do is to strengthen your relationship. Especially sa imong duol, sa imong banay, sa imong kapamilya, sa imong kapuso, kapatid. That's the first line of strength that you have to get for yourself. Kung naakay angay ligunon nga relasyon kanang sa imong banay, una sa tanan, usa ka mo gawas. Because you cannot make a strong stand when the foundation of your family is so weak. So you've got to strengthen that family because that family is your cocoon, is your kuta, is your fortress. And no one can destroy you when you have that strength. Besides, the Bible said, nga inyong himuong mabungahon ang inyong relasyon. Be fruitful in that relationship. Katong gisulti niya kang Eva, tanan mo may laing tao dito. O sa may gisulting be fruitful, liguna, tarunga, pagka mabungahon kamo sa inyong duhang relasyon. So, gitudluan tas Ginoo nga tarungo nato ang atong relasyon sa isig katao. Munang ang politiko, akong gamiton balik, maayo sila ani. They know how to thrive. Grabe mo, invest na sila glakaw, magsige raglamano. Ni adtong panahon, sa wala pa'y pandemya. Ipakita nga maayo sila, ang ilang picture nakasmile, maduulan silang tao. Ingon tong mga advertising nila ni adto, ang baba dili pasultion apan ang buhat ug ang buhat maoy pasultion. Iyahan na sila pakita kung unsa silang pagkatao nga maayo sila. Now, as far as we are concerned, kita nga nag-alagad sa Ginoo, kita nga nakaila sa Dios. Tarungo nato ang pagdahan nato sa atong relasyon nga makahatag kini og pasidungog og himaya sa Ginoo. Timan ni igsuono, ang usa sa pinakamaayong puhunan nga naa nimo, higala. Usa sa pinakamaayong puhunan nga naa nimo, tao. Imong igsuon, banay, pamilya, higala, basta naa kay lig-on nga relasyon sa tao, layo kag maabot. Kay nga naman, kabalo ba ka nga usa lang ka endorsement sa usa ka tao, kaya niyang usbon ang imong ugma. One letter of recommendation can put you in the top position without you doing much. And tawag na nato ana favor of men coming from the favor of God. Ang puhunan na naigsuon ang atong kasing-kasing. Do we know how to take care of our relationships? Usahay magudo magara-gara maguta kay ako man ning kinaiya ba magbuot di ay siya. Ako man ni. Sige, gara-gara. Pag-abot sa panahon nga manginahanglan ka, wag gyud kay maduulan. Mangita kag blood type, nga ang imong kontra,
AB ka, ang imong kontra, AB pod. Usa ito bag, bahala nagmamatay ko. Kagrabe pod. Ako pa nimo, muduol ka sa mong kaaway. Day, pasaylo ako, day. Sayop gid ko ato, day. Abunoy kog dugo, day, be. Mas makakuha pa kag tabang ana kaysa mo gara-gara ka nga sige lang kag huna-hunas imong garbo. Bala nagmamatay ko, di jud ko muduol niya. Asa man ang klaseng pangutok ni abot, oy? Kinahanglang kag tabang, unya imong giuna ang imong garbo. Di na baling mamatay ko kasi mudul kog tabang niya. Niya ako magtinga, tabangi ko, Lord, tabangi ko. Naakay, dadong kag ospital, naakay silingan ng imong giaway, nga naay sakyanan, way gibuhat, naay driver, naay gasolina, libreng ipagamit. Imo mang giaway. Kay nilapaw og 1 inch ang iyang sakyanan sa imong garahe. Karon ikaw nang inahanglan. Sa imong nahuna. Lord, di ka pa. Saan paghikap sa Ginoo nila nga ikaw may angay unang hikapon? Bantayi ang imong kinaya. Ayaw pangaway, ayaw pangitag samok. Unang naanda nato ang pulong sa muka, oy. Asa mo nagikan? Hingna, sa ako. Maayong buntag. Tag-smile ba? Kita, bisa pag naka-face mask, klaro kayong ni-smile ka. Kabaluman mo, mga negosyante, ang inyong puhunan ang pag-abi-abi. Kay bawgin mo na. So katong mga way negosyo way pakialam. Mo nang naarapo ka anang dapita. Kinsa may ilang ibutang sa reception area kanang maabi-abihon kay mao nay nagrepresent sa kumpanya. Igsoon, I'm trying to really emphasize the importance of your relationship. Kung magmabulahan ka sa imong kinabuhi tungod kay maayo kag kasing-kasing, wala ka na puno sa dautan sa ngalan ni Jesus. And everyone said, wa ka na puno og dautan tungod kay si Jesus man ang naghari diha sa imong kinabuhi. Mauna nga makakaton ka og hatag og ang Ginoo makakaton pud nimo og uli. Itudloan tag tithing, ang tithing og offering mao ni ang paagis Ginoo nga iyang ablihan hanggangan sa langit ug ang paghatag mao ang pamaagi nga makadawat kita sa iyang pag-uli. Gitudloan tag pananom aron naatay panahon nga muani. Ag ato nahibaw-an nga ang ani masiging dako kaysa imong gitanom. Pero panudlo ni siya aron mausab ang atong hunahuna nga di ta magpadayon sa dawat limpyo. Amen. Uban sa ato no, ganahan kita nga sige dawat way hago. Okay ra na kung nag-invest ka. Wa kay gibuhat pero nag-invest ka sunay mo trabaho para nimo pero na kay pong kay gibuhat. Kaysa kanang bisag piso way gihatag pero may inani ni siya igsuon no. Ingon sa Bible sa Galatians, God cannot be mocked. Diba? Galatians 6:9. What a man sows is that what he will reap. Sa Bisaya, dili nimo mabinuangan ng Ginoo kung unsa imong gitanom imong anihon. Kabaw ba ka kanang mga tawo nga mudawat nga way gitrabaho, scammer na. Unsa na sila? Way gitanom pero mukuhag ani. Una nay budol-budol. Ya asa man mo tribe ning budol-budol sa atong gitawag nga pagkahakog. Moingon nga, day, nag-emergency mangguko niya ang akong sakyanan nadaot ba na aspikas. Huwag mo na ako imong cellphone diya. Ako lang ibilin ning akong gamit ha. Kaning gamit ha, pakita, mahal kayo yung mga gamit. Bilin sa mo niya. Ako lang umumpon, balikan lang ikaw, matawag lang ginako akong mekaniko. Ya, gitanaw ni mo, dako mo yung gamit, di ko alkansi yun, akong cellphone, murag 20,000 naman, kaniyang gibili, murag 50,000. Ang kantidad, after 1 hour, wa man nibalik. Kuya mo na, saan man to? Ingon siya, 5 minutes. Pag abli ni mo, picture man dito nasa tubangan, niya, tanan, papel na sa ilaw. Bugat ka na yung mga bato.
nganong nisugot ka, kay imong unahuna mo income ka. Igsuon, ang pagkahakog mo na magdani mo sa kasaypanan. Sagdi na lang piso-piso imong inkamon, klaro pa. Kaysa ka nang ito nga one time, big time, ma-big time gyud ka. Mayong buntag, ibutang lang na Santi Barle. O unsa na imong networking business. Sister Mildred, grabe, nakorta na ko si Mildred, kung saan lang ako makita, na maligyag lamisa, sunod na maligyag tambal, sunod na ay paaso, sunod na anapoy pagkaon, unya na ay manok. So, SM man siguro na iyang gibaligya, giusa-usa ra ang tindahan. Mas maayo na kaysa tao nga sige pamantay. Amen. At least naa siya replenishing system. Puhunan rin niya marketplace. Facebook lang. Pero ang orders, grabe. Salamat sa Ginoo. Igsoon karong buntag, 5 ka butang. Gilig-on na ni nato. Natudlo naman ni pero atong ligunon. Ang imong prosperity magsugod sa imong espirituhanon. Ikaduha, pangunahuna. Ikatulo, pisikal. Ikaupat, panalapian. O ikalima, imong relasyon. Palihog, ayaw na ng gara-gara, ayaw nag inarti diha, ayaw nag ginarbuso nga kinaiya. Makakatuntag abi-abi. Amen? Tanawa na imong naas likod, ngawa niyo gini mo tanawa kay naulaw kay na, hi. Pagkakibaw, kay mama, basig mo na imo. Gamiton sa Ginoo aron makabot ang imong damgo. Amen? Amen. Salamat sa Ginoo, maayo ang Dios. One more time, smile, left and right, front and back, kung naamang gani. Smile, ligyod ka ng, awa, rabagyod managad, agoy. Imo, rabagyod ng anihon. Ang kalami sa, sa friendship mo na ingon sa Bible, kanang, sa law of sowing and reaping, ang sowing and reaping, dili man lang na panalapi. Tanana, kung ganahan kag amigo, ikaw ang unang amigo, makig amigo. Kung ganahan ka suklian ka og smile, una og smile. One time, nagsigra ko kuan ba, inuktok, unya kalit lang na iniagi ni smile, ako smile po ko, ingon ang akong anak na kisa to, kukibaw. Ano ni smile man ka, ni smile man siya. Ang iyang gitanom, akong naani, ako pong gihatagan siya maayong ani. Amen? Tangtango na natong kinaya nga sinupladaha, kanang minaro nga style. Ako ako'y makuha, maginansya nimo di nakatagdon. Buhay ayaw, pod. Baka kay baw, kanang tawhana karon, kuan pa na siya, mayukmok pa na. Pero tagag pila ka panghitabo, ikaw na yung mayukmok. Mayong buntag. Mayong buntag. Amen. Sige, daigon nato ang Ginoo, atong pagpakan ng Dios sa iyang pong. Thank you, Lord. We're going to give back to the Lord His tithes and offering. Si Pastor Arona sa Dumaguete, kay namatay iyang mama atong Bernes, alas 8:25. Nag-video call pa gid mi. Nag-video call, gistorya-storyahan si mama, hindi naman siya kamata, pero naginhawa pa, pero di na siya ka-respond. Nagsige pa mi, yung tubok pamilya, yung mga magsuon to dito, gistorya sa mama. Pagkaabot sa 8:15, okay pa, hinga pa, mukuan pa. Pag-abot sa 8:25, kalit lagunong. Ingon na si Ate Brenda, ang ilang doktor nga, wa na BP. Niuli na sa mama. Ya, padung naman sila Sandro ato pag biyahe. So mao to. Ya, karon pa kung nakabalo nga karon sa Dumaguete kinahanglanon kag ESPAS, kinahanglan kag antigen o RT-PCR. Unya ang ESPAS di po kahatagan kung wa kay antigen ug wa kay pipila ka requirements. Ni adto no mamatyan, sirit lang ta. Karon usa ta mo sirit, agi sa tag mga sanga. Para kalakaw, hinaot amo nang masulbad sa aron makaapas mi sa ilubong sa ngalan ni Jesus. Okay, mag-andam ta sa atong pag-uli, pagpasidungog sa Ginoo, sa iyang kaayo, sa iyang pagtagbo kanato, sa atong itanom, oro po'y atong anihon, pagkamatinud-anon ang puhunan sa tanan natong pagabuhaton. Amahan, sa among paghatag sa imong ikapulo, sa among pag-uli, sa imong mga pananom, binhi nga gihatag kanamo, amo po ning balik og tanom.
ug ikaw o Dios ang mahimaya, kay baw ka sa mga mihatag, nihatag, ug mga muhatag. Ug ikaw Ginoong Dios ang magpamatuod sa imong puong. Salamat sa imong gisaad nga sa among paghatag kami paghatagan ug ikaw mahimaya sa among paghatag kay gihatag man ninamo kinasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Daygo nang Ginoo mohatag ta igsoon. Good day, PC Go. Here are some of the ways you can give your tithes and offerings. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! Yeah. Yo, I go by the name of Mario Winans. And this is the moment you all been waiting for. Yeah. I bring to you my auntie, CeCe Winans. Yo, CeCe, drop that verse. I know that you think you can pray after that mistake, but I know it's the only way you can make it better. And I know situations get too much for you to take, and you feel like you gon' break, and it makes you say, I can't take it. Will things get better? I'm so frustrated, but it's gonna be okay, 'cause got someone in your corner, gonna be there for you. Just fall on your knees, say a prayer, and receive. When the world feels like it's on your shoulders, I pray, you pray, we pray. When your life seems like it's upside down, I pray, you pray, we pray. When your lonely nights are getting colder, I pray, you pray, we pray. I pray, you pray. No matter how dark the day, all you have to do is pray. I know you think you've gone too far and you waited too late. Oh yeah, but I know that He loves you and there's no love greater. And I know that it's hurting and you want your pain to win, and you feel like you can win, and it makes you say, I can't take it. When things get better, I'm so frustrated, but it's gonna be okay, 'cause got someone in your corner who's gonna be there for you. Just fall on your knees, say a prayer, and receive. When the world feels like it's on your shoulders, I pray, you pray, we pray. When your life seems like it's upside down, I pray, you pray, we pray. When your lonely nights are getting colder, I pray, you pray, we pray. I pray, you pray. No matter how dark the day, all you have to do is pray. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. All you gotta do is say, Our Father, which
okay, it's gonna be okay. It's gonna be alright. Have faith. Everything will work out. Sosten? Mayo ang Diyos. Amen? Smile sa inyong tapat being na I love you with the love of the Lord. Unya, magkita galing mo bisan asa, smile. Amen, smile. Anara na gudang smile good. Ayaw duko, nganong mo duko man ka? Ayaw, ato ba nga, smiley, may buntag, musta, ako'y kwarta, ayaw. Kumusta lang, amen? Praise God. Let's all lift our hands. Amahan na mo langit nun, salamat kay wa kay paglubad sa imong mga saad, wa kay kapakyasan, matinud-anon ka sa tanang panahon, ug way paglubad ang imong pagdasig dinhi kanamo. Panalangini ang ani akaron ug naa sa online. Amahan, ikaw mo panalangin sa imong pulong, dasiga ang matagusa, makalakang kami nga puno sa pagsalig ug sa among pagtuo diha kanimo. Gamitay mo mga tao sa among pagliho karon taknaa sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ang imong kadaugan magsugod sa Domingo. Amen. Now limot na ko. Your success starts on Sunday. Mayong buntag. Every disciple is a disciple. God bless you. Enjoy the day. Praise God. Mayong buntag sa tanan. Smile dayon. Agoy, ni duko-duko na pod. Anaro na to ang pag-abi-abi. Kanangalan, abinako, abiniya. Smile niya, kung wa ka kaila, pangutan na ang ngalan. Uy! Sorry.